mga mga ka-spaceship. Alagat na. Ha? Waray pa. Pero nagpa-imprint na ko ila. Oray pa. Waray pa ay laki para mo pa ito para mga panulig. Di madaw pero inkanto masa ko. Sticker ha. Oo, balitaw. Ay ila. Shoutout kita taton mga ka-spaceship di daw. Adi akuan. Didi hapago. SOS. Oo. Pago. My God, good afternoon. Oy, shoutout kita sa vlogger. Ngayon kita. Sa EBSO. Oh, EBSO. Okay. Good afternoon. Oh, lagay daw. Late na ulit ako. Late yun, malapad pa santa. Kapot, malupad kita. Gidaw. Kumusta yung konsihal? Ginano? Ha? Ano? Naginano yan na. Ubo ka nag-iyan studio nito niya tiyakuan. Diya. Nag-aaram niya iti yan. Naaram. Pagkakonsila. Wow. Magkukonsila niya bungto. Wow. Ang lagay na, no? Char. Char. Char la. Brad, tinga kulog. Nakasulod na to. Dere na ada na Ang hila. pasulod. Dere man akong saya na. Charot. Ano ha? Pero kung nakapurma na, napasulod. Napasulod. Ano ha? Ano pa na? Siguro kulit sensibilyo. Diyan na. Thank you. Sige. Okay. Asawa ni Harold. Sino pa to? Si Nati. Or Jenny or Maricel, basta. Sorry lang. Hala, kapot, malupad kita. Ayaw God. Hindi kita pag ano. Pago. Oy, kita maaramit mga pasahe to. 20 to sa. 20 nga to. Ay, dapat sa pago. SOS. Out, SOS. Ay, dapat dito. Ayaw, simula. Sige, ikuan na lang ko ha. Siring pa, Victorio guide. Mga bago pala kita yung lot ng mga nagka-lisensya na astronaut. Hindi nga pag-drive ito ni spaceship. Siya, nagtagal. Nagmahal. Baka luhat. Oo ngayon. Ibalat GB. Ibalat SOS. Diba? Kali kita wala ha? Mapawala kita. Ay, ngaran mano. Ngaran. Correct. Ay, mapahinga kulop. Ano kita ma? Malupad na. Correct na. Tuwalin. Jis, 20 to sa. 20 sukot ngayon yan eh. Bagay ako nila kitong pagka nagkukuha ano. Kung peratihata ko, okay lang. Awan yan. Kuwang-kuwang kita. Ambis, tigan kita adto kanina actually, nagpaggawas. Makakantong dito simbahan. Parang 3 o'clock habit ano. Tapos kaging sakayan dayon kita. Siyempre, makurit naman yung disregard. Mapaya ko pa iyo. Okay ko lang. Nakilala yun. Amo ito niya. Pasakit na parang nag-jaibso. Ada kay mahimang no. Sumimang kita. Parang mapakatulad kita simbahan utro. May danil sumakay parang ani. Papakayan na kita kung tagpirang pasahe. Hindi kita maaram. Mga ka-spaceship. Alagat na. Ha? Waray pa. Pero nagpa-imprint na ko ila. Oray pa. Waray pa ay laki para mo pa ito para mga panulig. Di madaw pero inkanto masa ko. Sticker ha. Oo, balitaw. Ay ila. Shoutout kita taton mga ka-spaceship di daw. Adi akuan. Didi hapago. SOS. Oo. Pago SOS. May kalan. Dapat nagkasangkay.
So diri ka lang magkawayon. Laban lang patas to nyo. Okay. Tigang pala kita pago. Anak ko na to, tikadi kita kuan. Tikadi ka lapay maagi. Di mana gin sa kayang kita. Thank you very much mana ha. Ito daw. Build up, may pasahero. So mamay. Adi kita ito dito. Karong barang kay pagod ito na no. Kapilya o tiga kay pagkatikada kung tanto baga magkukuha ng 3 o'clock habit. Kaya ada ka mana. Kaya nalaini. Ayong ngaran mana. Welcome to my vlog. Oo. Kapot. Ano ang madali na kasi ako kay magawas pasyente simple. Oo, ay di na malo kapot, malupan kita. Ato nga din pasyente simple. Oo. Nakuha na pa barangay indigenous. Oo. Barangay Hall, ngadto kita Barangay Nilot, balik kita pago. Ala ga dito nyo na ayon. Oh, good afternoon, ma'am. Mga ma'ams. Ito dua ka mo, mga ma'ams ano. Welcome to my spaceship. Man siya. Ay, oh God. Mga maghusay ka mga ma'ams. Kuya, Sir Maraot. Ay, oh God. Balik na lang kita pago, Tonyo. No, yun ito nyo pago. Ikaduha ka pagbilta. Oo. Wala problema kung pagtiuli-liwat nga din, minsan pa. Ay, bisan di sugadaat, okay lang. Bisan din kanto. Oh. Welcome to my vlog. Salamat sa inyo po sa kayo ni spaceship ng Tonyo. Malagat ni spaceship. Kapot, malupan kita. Ay, nit barangay pago nga kuan. Barangay Hall. Sige na kayo. Katagrat missing bahan. At bang oo, sige. Amo na. Sino barangay captain dili? Dandan. Ha? Dandan. Dandan? Jeffrey. Jeffrey Dandan. Bago? Diri. Bumalik. Oo, okay ano? Jeffrey, terms na niya. Padaw ko na niya. 3 terms. Oo, okay ito. Ang budget sunod. Oh, shoutout kita ng barangay Janjan. Oh, barangay captain ng Pago. Mamay ka lang. Jeffrey. Jeffrey. Dandan. Janjan. Jeffrey Janjan. Dandan. Dandan. Dito Dandan. Dandan. Ba pamati ko taga-buntay Dandan. May taga-buntay na di oo. Okay. Yama ka kita. Nakakakuampo ang giyap kita no. Salamat Ginoo ko. Nagsuro sa gunsunay kita ha. Ay pag dinorotan nyo. Wala daw. Di pa masa rin nilotan na. Okay. Tumanan tagyapon na nat mga buroton kada kulok. Di da kita may yun kita dapit tayo. Uy, ano ka? Di kita barangay Pago dapit kuan na nagkuha na nato na 3 o'clock habit. Diyan na kita masulod Lapay Gawas kan Ramos. Masakay natin yung spaceship. Yes, totally close of my heart. Welcome aboard. Oh, welcome aboard. Nakasakay na kita yung spaceship from Mars. Oh, spaceship pala ka din no. Wow. Oh. Ano pa kita ma'am, kapot. Say hi. Followers ka ngayon ma'am? O napauwat ka ka sa kaiton nyo. Baadaw. Itong pagtinuon dinuro ha.
Manila. Maupay. Anne. Oh, yan niyo. Dili pa. Ang pa. Oy, spaceship! Alaga daw! Wala, di na, mako kami. Okay, thank you. Thank you. Anne! Okay, good yan, Anne. Antonino. Ako naman kitang jumbo. Pagtambirik. Tambirik ka dyan, no? Okay, gidani no no. Gano'n ano tuno na no. Ha? Hindi makilala lang, mas nakilala. Hindi makilala. Ginuusanin. Hindi mo lang talaga rin. Malo yan din. Pero ginuhulugan din. Hulugan lang ini kay huwag kita pagbibiyahe tungkas. Ano? Tas nga ni huwag ka pagbiyahe. Madaling pagod marubak kung kas kayo mamanag pinapandirihon naman nalahinot makapot o pwede ka ulit makapot para pag mamimintin nin nakakapan nito din po rin naman ito doon nabablog na kita saan nilagyan pita? Ayun. Normal. Ano tiyaga? Merkado pala. Okay, nikilang dito nga pasahero. Di ba? Oo. Okay, ma-charge na kita. 45 na. Malo pati mo yan. Pati ikaw, charge. San Miguel, Sangkal. Autot din na lako. Oo, adalat may ano din? Na Hino. Lapit. may price gas nga, auton nga na ang gas. Dito ha. May tigaduha kan ramos auton. Kan Ramos? Oo. Pagdoy na lako. Sige. Mano ba Dol? Mag-vlog kami. Oh. Ta. Welcome to my life. Idol. Welcome to Idol. Welcome to spaceship. Welcome aboard. Madagso na kita. Hi Ana Idoy, hi. Maparutit bata. Uy, nawala ka. Anong boses mo? Arr.